Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among itong Amahan, Diyos sa langit, salamat kami kanimo sa laing panahon, higayon, imagihatag ka namo. Pasaylo amay Ginoo sa among mga kalapasan, kasalanan, bato kanimo. Ug amo kinigi pangayo, pinagi sa lamdag sa Espiritu Santo, samtang magtuon kami sa imong mensahe o pulong nining adlawa, mahidangat din ni kanamo ang imong kaluwasan o kaayuhan alang sa among kinabuhi nga tawhanon o espirituhanon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga kikisunan, tungod kay kini atong silpon di mamakalautay, subscribe lang yapon sa atong Holy Four ng atong binugmo o ginagmay nga mga pungutana alang sa pagtulon ang simbahan Katoliko. Pasensya na mo, giubot ang kalit kayo, murigugatong tilaok sa pag pag pang hikad na itong mga libro na basa sa ulan nga ayong tagmauga na anita sa mga pangutana niya dosang tubagon. Pasensya na mo, di na ito mahumanog tubag, at least nga natay nasood nga 5 minutes ni nga ito ang paghisgop. Ang pangutana nag-ingon sa karaghanan, nakita nato sa bag-ong tugon nga mga tinunan ni Hesus gigasahan niya sa pagdaog sa yawa. Ug ang Dios sa kalinaw nagato dugmok sa yawa ilawom sa inyong mga tiil. Roma 16 versikulo 20. So ang mga tiil sa mga Kristiyano sumao gayod di ay ang gamiton sa Dios pagdugmok sa yawa unsaon man ang pagi paghimo makahimo ta sa pagdugmok sa yawa. Mao kini ang pangutana. Tubag matud pa sa Iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo di sa aran niya kay bisan ang ganghaan sa imperno dili gyud makabuntog sa iyang sa akong iglesia. Mateo 16 bersikulo 18. Ang iglesia nga mao ang lawas ni Kristo nga iyang gi pinili mahimong sakop sa lawas ni Kristo. Kolosas 1:18 nga si Kristo na puno sa iglesia, nagpuyo sa iyang iglesia kay siya man ang ulo sa iyang ulo ang Dios nga Amahan si Yahweh nagpuyo sa iyang iglesia kung magtukod nga gitukod ni Kristo. Nagkahiusa nga nahiusa kaniya mao kini ang himo nga puluy-anan sa Dios pinagi sa iyang espiritu. Episodo 2 bersikulo 22 nga si Jesus miyon sa Espiritu Santo magapuyo usab sa iyang iglesia hangtod sa kanturan. San Juan 14:16 mga kaigsunan. Niini ang Iglesia Katolika dili gayod kini madaog o ni mapukan sa mga katalagman o lawasnon nga espirit o espirituhanon unsay paagi sa nga madaog ta si Satanas. Una magampo nga matinuuron kay si Jesus miingon man magampo kamo aron dili kamo madaog sa pag panulay. Mateo 24:26 Mateo 26:41 inig lingkod nato sa atong pagampo bisan sa unahuna mao na kini ang makapa buntog nga bumba nga maka lagpot sa yawa mga kaigsoonan. Ikaduha mga igsoon, ang atong pagtuo kang Hesus ang yawa naglibod-libod suroy sa pagpangitag tukbonon ni atong natong mabasa
nga ang pagtuo niini iyang isulayan usab makahimo na sa pagbuntog sa yawa. Naana sa 1 Pedro 5 suwat ni San Pedro kapitulo 1 Pedro 5 8 ug 9. Ayaw kamo ayaw pa palabya. Si Jesus mingon nga ang prinsipe nini kalibutan na ang yawa wala nay igdadaog kaniya. O kanako, San Juan 14 versikulo 30 mga kaigunan. At ketulaw, nagpuyo sa katarong sa kinabuhi kay ikaw man ang putli o matarong gayod nga Dios. So, mauna ang tumabasa sa Job 8 versikulo 6. Ikaw pat, dawato na to si Kristo diya sa Eucharistia o pagkalawat kay siya mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga gikan sa amahan siya ang pan nga gikan sa langit ug wala nay makasakmit gikan kaniya sa akong amahan. San Juan 10:28-29. Ikalima maigsuon, musangpit usab kita sa panabang sa mahal nga Birhen Maria nga diin ang sa kababaye nga moy muyatak sa bitin suma sa Genesis 3:15. Mga kaigsunan, ikaunom mga igsuon, makalikay usab kita sa kahigayunan sa kasalanan kung ang buhat palayo kita sa kahigayunan sa dautan nga dili makbakasala. Sirak 2:21-22 mga kaigsunan. Ang Dios nagpuyo diha sa ka malampuon o kamaampingon. Proverbs 2:8-22 mga kaigsunan. So gikinanglan nga gamito nato ang birtud sa Dios nga ma pingon o magmatngon kita kay abtik o mala umon usab kayo malamon usab kayo.